Sa Davao, Ponciano Street, temporaryong gisirhan samtang gisuspenso ang klase sa Tomas Monteverde Senior Elementary School dihang usa ka container van nga dunay makahilong kemikal ang giparada at ubangan sa tunghaan. Si Fire Inspector Johan Alagaban giila ang kemikal nga usa ka formic acid, usa ka component nga gigamit sa pagpagahi sa goma. Makadaot kini sa baga kung masimutan ug makasamad sa panit kung magunitan. Ang van nga dunay 800 ka mga container sa formic acid gipanag-iya sa taga Sasa ug giparada sa lugar aron punon og formic acid aron ihatod sa Maramag, Bukidnon. Matod ni Alagaban nga ang mga o ang van dunay insaktong dokumento ug ang kalapasan mao lang ang reckless imprudence. Nibalik na ang klase sa Central Elementary School apan ang publiko gihangyo nga likayan una ang Ponciano Street tungod kay dunay inalisngaw gikan sa kemikal.